Dinatasbay sa nga palasyo. Ay. Dali ka rin. Manuktok na ta sa dakong pultahan sa bahay. Oh. Ay, sir. Sir, may kurog man akong tuhod nga nagtanaw sa ngiob nga dubangan sa dakong bahay, sir. Ayaw kahadlok ka rin. Kinahanglan maluwas ta si Sabrina. Pero, kangit-ngit na din, sir. Di pa naman ang tanang suga sa dakong bahay. Makatabang na to ang kangit-ngit ka rin. Ha? Kung nagpahipi lang sa kangit-ngit si Ramel, gamiton taw sab ang kangit-ngit aron masakpan ta siya. Dali na. Oh, ay, sir! Agoy, kaisog ining si Rodel, eh. Miduol may gusto sa dakong bahay sa mga palasyo. Oh, wala ko may imo, ane. Musunod na lang yung kuliah. Tuwa na nga nino ni si Rodel, eh. Miduol na sa dakong pultahan. Pero, parang wak mo na siya manuktok. Ay, pada na din, eh. Kailangan maluwas yun mo si Ma'am Sabrina. Nahuman naman lang ukaon pero wapagin mabalik si Rodel. Nga nagit ka nga doon na may mga putanga. Niya ining langob. Ug limpyo gid kaayo siya. Mura siya og kituyo lang sa pagkawot aron himuong langob dinhi sa ibabaw. Ano ka kitaguan man ko ni Rodel dinhi? Di na lang ko magsupak-supak sa kumbana. Pag-ilis na lang ko anang Dani ang saput na ko sa baga. Sir, nga nang wapa man ka manuktok. Dili mahimo nga mahibaw kini si Ramel Palasyo. Kaniya na ta. Ha? Gusto man, nakadakaw og flashlight? Oo, sir. Ang kinakusgan. Ug lighter sab nga dunay pinlight. Dali. Muli po ta sa luy sa bahay. Ha? Dili ta mo agi din sa tubangan, sir. Oo. Nakalak ang atubangan. Mangitatag paagi nga makasuta nga dili nila mahibawan. Oh, natulog na dyan tingali si Lula Liling, oh. Dali na. Di ta maglangan. Annalisa, nakontak na ba ni mo si Rodel? Dili makontak sa Sir Rodel, madam. Si Manny Carding akong gitawagan apan dili sab siya motubag. Cannot be reached. Kinalang makontak na sila. Pabalik ka sila sa agi. Dili mahimong moadto sila sa bahay sa mga palasyo. Miyembro sa kulto si Liling. Tingalig unsaon nila ang akong anak. Madam, kalma lang. Ano pang pakalmahon man ko nimo? Ano balaka man ko sa akong anak? Drama? Dili lalim kung mawad ang kag anak, ana? Dili lalim kung mamatyan kag anak. Nahibaw ko, madam. Bisan kung wa pa ko moagis pagpanganak. Pero nahibaw ko kunon si Billy sa anak. Nakita ko kana nala ni mama magpapa. Biktima sa kulto ang imo mga ginikanan. Madam, nahinumdum na sa kanila? Nganong dili man? Sila ang una namong katabang. Si Josefa o si Militon. Salamat ka nahinumdum na gid kanila, madam. Sila ang ako mga sinaligan dinhi. Gawas kang ilmo. Ha? Ug sa imong apuhan. Si Liling. Giyon sa man mo pagsiguro nga nabunyagan sa kulto si Lola Liling. Saksi ko sa iyang... Sir Rodel, sirado man ang pultahan din sa layo sa bahay sa mga palasyo. Ang bintana. Atong i-check. Oh, jealousy nga kahoy kini bintana sa luyo. Ato ning tangtangan sa palit.
Di ka gini mo, Sir Rodel, ay. Dali na. Kailangan makasunod na ta. Dahil na, sir. Natagtangan na yun na to sa palit sa jealousy ang bintana. Maarang na ta. Sud na. Ugabli ang pultahan. Aron makasud ko. Oo, sir. Ako ang saksi sa bunyag ni Liling. Diha siya sa akong atubangan, sa dihang gibubuan siya og dugo sa tao. Kang kinsang tugo, madam. Ako may baw kung dugo ba kini sa tao o sa mananap. O niya. Unsa pa, madam? Unsa pa? Unsa pa'y sunod nga nahitabo? Uwa ka bagid makakita og patay dito? Patay? Uwa. Uwa ko'y patay nga nakita. Ay, Nanguyab naman sa ni siya. ano man nagduka man ko. Lawom naman kong gabi, madam. Panahon na nga, mapahuway ka. Dali. Hatod dali ka sa mong kwarto. Mas maayo pa. Panid si Ilmo. Unsa? Ayaw pagsalig kang Ilmo. Madam. Sud na, Sir Rodel. Ihinayog sirang ta. Oo, sir. Dali. Sunod ako. Ang pinapinlight. Kanalang ganito na itong iwag. Oo, sir. Kabugnaw din sa sud, Sir Rodel, ay. Dali. Sunod ako. Wala ka taas-taas. Pag magtingala na, digdam kasing dulog mga utang. Oo, sir. Higda na, madam. Salamat. Pero hoy, timan ayaw nagpaduol kang Ilmo, haba? Madam, mahimo pag dili lang ko ni mahadlokon kang lolo Elmo. Kinahanglan magmatkon ka sa imo malihok. Nahibaw ko, madam, nga may personal nga conflict mo sa lolo Elmo. Pero dili tingali maayo, madam, nga magduda ka niya. O ganong dili man. Nga nasuko man na siya sa akong amahan. Ha? Nasuko siya, ana. O gusto siya makabaho sa akong amahan. Pero, patay ng imong amahan. Dili na siya makabahos ini. Tuod, no? Naglangoy-langoy na karon sa kalayo sa impyerno ang akong amahan. Pahuway na, madam. Ayaw ko biya, kay nahadlo ko. Unsa may mong kitadlokan, madam? Ang akong amahan. Misaat siya nga balikon ko niya. Aron bunyakan. Unsa? Sir Rodel, uwa pa tingali tao karon din sa akong bahay sa mga palasyo. Kimingaw magid kayo. Dilitan kumpiyansa. Aw, ingon bitaw ko, sir. Dili ta kong kumpiyansa. Niyan na ta. Kami sa maning kwarto. Tanaw lang. Iwag ang bumbong. Wala. Naatuod ang naon ni Ma'am Sabrina sa bumbong. Biyagoan kinagpintal di sa bumbong. Buti pasabot nga. Importante kaayo sa nagpintal si Ma'am Sabrina. Pintal guni sa bumbong sa uhan sa kama. Atong siksikon kining mga kwarta. Sir.
Gamitan din akong pasla ito. Reselo. Kinilang plain light ang akong gamiton. Dali. O kayo na ito kinimo ang kwarto. O sir. Uway sudang unos. Sir, abog naman yung kwarto sir eh. Ang kasuwatan naman ang dresser sa kabog sir. Ha? Palayon sa pangukay Karding. Nagduka naman lang ko. Wa pa gid mabalik si Rodel. Karon pa ko makabantay. May kaban man day dinhi. Kana, kakaraan nga kaban. Mura di ka kita naman ko ng kaban na. Ako mablihan, be. Nga naman eh. Ang kaban man di ay niya sa mga gamit sa bata nga mo nakita dito sa mga palasyo. Nga nang niya man dinisud sa langob. May misuod sa langob. DXDC RMN. Hi guys, manindak ta guys. Winston pila. Kasi naga. Hey Mr. DJ Tom. So, kasama mang lagsa. Maulan guys nga kagabhion. Ready na guys atong hamburger wrapper para sa atong hamburger nga business no. Nagsugod na ko guys sa dili madugay no sa akong negosyong gamay nga makalipay.
Bilang. Kini ha. Ini balot mo dong. Hmm. Sabi ng balot. 25.
And guys, thank you for watching.